Daghan ang nag-ilog karon sa atong nasod o sa Amerika sa mga positions nga naa sa katilingban, position of authority. Gani nag-away, nagpinatyanay na ni sila. Kay matud pa sa report, mga 43,000 kapin ang midagan karon sa mga posisyon sa gobyerno, magpa-elect niya, mga 18,000 ra kapin ang gikinahanglan. So naay mga pilang na 43 minus 18, di mo ka mo kwenta, mga 25,000 ang dili mada. Pero sige gid sila, tigi gyud. Ug maminaw lang gyud ta sa gisulti ni Kristo dinhi. Ningon siya, kini diayng posisyon sa authority, kana bang tugyanan ka og usa ka tahas, usa ka buluhaton, peligro diay nig di nato matuman, kay inigbalik sa agalon, silutan ta, tagod-taguron pa gyud. Ana, gilingay imong tupad ing naunsay authority nimo ron, kanang position of authority. Ang atong lawas mao'y gihimong reference ni San Pablo. Atong lawas ba, ang parts atong lawas, pulos-pulos ni position of authority niya. Ang kada part sa lawas, ang iyang sentro mao ang pag-distribute sa tanan nga musod sa lawas ngadto sa tibuok lawas, iyang i-distribute. Kung ang musod sa lawas maayong nutrients, i-distribute niya ang healthy nutrients sa tibuok lawas. Kung ang pasudlon sad sa lawas dautan, unsa man siya i-distribute? Dautan sad. Mao nang masakit ang lawas hangtod mamatay. Pero iya ginang i-distribute. Mao na ang baba, example lang ha, ang baba, authority sa pag usap nga iyang ipasa nga tutunlan, authority sa pagladok. Igladok niya, pasa nga sa tiyan, authority sa paggaling. Inig humagaling, ipasa ngadto sa mga organs nato para i-distribute na ngadto sa mga nerves sa tibuok natong lawas. Murag mao na'y akong gamay nga hibaw-an aron ang tanan gyud nga nutrients mutuyok sa atong lawas, abot na nga ni sa atong kuko. Kay di na maapil ang atong kuko, mulagom ni siya hangtod matangtang. Iapil gyud hastas buhok, hastas kinatumyan sa buhok. Kanang buhok ninyo, tanawa, di ba motubo siya, no? Pero duna say mga buhok nga di kay motubo, pero kanang kasagarang buhok motubo gyud na siya. Ipasa gyud ngadto sa kinagamyang nerves. Unya, kung dili mo pasa ang imong usa ka part sa lawas, gitawag na na siya na paralyzed. Unsa may buhaton? Labi nag magangrene. Unsa may buhaton? Putla, kay mapiktuhan ang tibok lawas, kay ang spread ana niya mao na ang kagaw. Mao na si San Pablo niingon siya, Hudiyo og dili Hudiyo, kinahanglan masayod ta nga ang naghatag nato og kahiusa mao ra gyud si Kristo. Dili ang balaod sa Hudiyo, dili sad ang mga filosofiya sa mga pagano, kung dili si Kristo. Kung magkahiusa na ta diha ni Kristo, mahimo na tang usa ka katawhan, malambuon. Mao na ningon si San Pablo, gitago nis Ginoo pero dinhi na ni gipadayag sa simbahan, kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo ato ning gitawag og Katoliko universal. Intended para sa tanan, mo welcome sa tanan. Gani si San Pablo niingon pa gani, "Ako dili jud ko angayan nga tawgon untang membro niining maong simbahan kay ako ning gilutos. Animal kay kos tanan sa una, pero gipili gyapon ko sa Ginoo." Tungod lagi anang kabahin manggod ta sa usa ka lawas. Way bahin sa lawas nga gidisregard sa lawas. Pulos gid na importante. Gilaing lingi sa imong tupad, ingna, "Importante ko para nimo?" Ingna ko, no? Kay usahay ra ba mo smile ta sa usa, mukusmod ta sa usa, daygo nato ang usa, unya sawayo nato ang usa, atimano nato ang usa, daog-daogo nato ang usa. Og para nako, mao ni nahitabo ros atong nasod. Ang atong mga leaders nga gitugyanan sa authority pagdistribute sa bahandi sa atong nasod, nahimo na silang fragmented or selective sa ilang pagdistribute sa mga kaayuhan sa atong nasod. Nay uban tagbaw kaayo, nakapamalit og nindot kaayong mga butang, nakapanindot kaayo sa ilang mga kinabuhi, mga mahalon kay ilang ipanggamit, samtang daghan kay nato nga di gani kapalit og atop para sa ilang balay or bongbong, samtang ang uban purting dagkuag balay. Nay uban magsakay lang intawog habal-habal, mosakay lang aning ni ang mga tricycle, samtang ang uban nagsakay ni ana mga bulletproof kuno nga mga sakyanan nga tag 23 million, 18 million, perting dagko ang kantidad. Nganong naingon ana man na? Tungod kay gisudla na sa virus, ang virus nga yawanon nga hinahuna nga ang akong kaugalingon, ang akong tagbaon. Nga naa pagiuban, gipanglatos ang iyang kaubang sulugoon. Gilatos, persecuted. Nya na si uban ilasang daygon, ana bali-bali lang ni sila. Og karon molingkod karon, daog-daogon tong oposisyon sa una, og mudlaog sang oposisyon, daog-daogon na sa dang oposisyon. Ana, way panaghiusa. Mao na nga niingon diri si Kristo, ang sulugoon nga maabutan sa iyang agalon nga nagtuman niining paghatag sa saktong pahat sa pagkaon ngadto sa iyang isig kasulugoon, tagaan og reward. Apan kung ang maong sulugoon mosugod na pagpatuyang siyang kaugalingon, kaon, inom, hubog-hubog, suyop-suyop, unya moabot ang iyang agalon sa takna nga wa niya palandunga, tagod-taguron siya og pahiagomon sa silot. Sa inyong paminaw, sa atong mga leaders ros gobyerno o sa simbahan, kaming mga leaders ba? Sa inyong paminaw, og moabot rong Ginoo, pila ka kabuk namo ang tagod-taguron? Daghan o jutay? Kanang tagod-taguron ba tungod kay wa magtuman sugo. Tima niya ang sugo pag-distribute. Sa inyong pamilya, naamsad mo'y authority kamo mga ginikanan, pag-distribute anang bahandi nga mosuod sa inyong pamilya, wa kay tagod-taguron ninyo diha? Kanang magsige kag pangasaba, magsige na lang kag yaw-yaw. Unsa may imong gidistribute? Ang grasyas Ginoo o ang hinatag sa demonyo? Basig nagangre na ka. Sige kag pangasaba, siging away, wa gihatag ang pagpasaylo, ang paghigugma, ang pagsabot, ang pagkaluoy. Wa gihatag. Ang gihatag nun, yaw-yaw, busdak-busdak dire, ana pamalikas didto. Congratulations sa mga ginikanan nga nagdistribute sa mga Diyosnong butang ngadto sa ilang mga anak. Mao nang daghan kay mga batanon nga way paki sa katilingban. Ngano man? Kay ang gihatag sa mga ginikanan kana mang computer games, kana mang cellphone, kana mang TV, magyampungad ra sila diha, sila ray pili-pili unsay channel, unsay gusto nilang tan-awon og buhaton. Wala nang pakialam sa palibot. Nagtubo intawon ang mga bata nga mao nay gihatag sa ginikanan. Wa tagais ginikanan og opportunity ang mga bata nga mutan-aw unsa may kuwang dire, di ay hugasanan, di ay labhanan, di ay hipusonon. Wa sa tagais ginikanan ang mga anak nga kana bitang makat-on aning pagsakripisyo alang sa kaayuhan sa imong isigkatawo. Kana bang muantos ka, magpasakit ka para sa imong isigkatawo. Unsa may gisulti kanunay sa mga ginikanan karon, labi na sa mga ginikanan nga nag-agi og kalisod? "Di jud ko gusto, Pader, nga maagian sa akong mga anak ang akong kalisod nga naagian kay dili sayon, dili sayon." Nako, diha ka na sayop. Paagia sila ato. Kay kadtong imong naagian mao nay naghimo nimo karon nga very responsible. Nya kanang imo karong kahadlok nga ang imong anak moagi anang kalisod ni anang maong mga struggles in life, mao nay mga yawan-ong hunahuna nga gikawat, gilungkab ang mga nindot unta nga virtues. Mao na ingon si Kristo, ayaw gyud itugot nga malungkab ka. Ug unsa may gikawat karon sa yawa gikan sa ato mga leaders, kani yung gugma, pagpaubos, kaning pagkamaampuon, ang pagtahod sa Ginoo, ang pag-ila sa Ginoo nga mao'y tag-iyas tanan. Ang Ginoo wa nay labot sa ilang mga decisions. Ang Ginoo walay labot sa ilang mga balaod nga gipanghimo. Gani naa pa gyud balaod nga papaso na gyud ang authorities Ginoo. Kana ding abortion, kana ding same-sex union. Nagsubay pa ba na sa gustos Ginoo? Uy. Aw, nara ninyo, nagsubay na. Pero diri sa perspective sa simbahan, wa gyud na magsubay. Unya kung maseparated na gani ni ang atong pag-ilas Ginoo, isip mo'y author sa atong kinabuhi, mahimo na gyud tang nothing. Ngano man? Kay kining tao kanang imong tupad way siguro kung buhi pa na ugma. Bitaw. Siguro pa ka mong magkakita mo ugma. Ingna karon na lang ta maghigugmaay kay murag ugma way siguro magkita ta. Ingna ba? Ayaw na pag-unya-unya. Mao nang wa gina sa simbahan ang dumot. Lisod kayog ang mata magdumot sa kamot o sa tiil. Pasabot ang mata dili na mutan-aw. Ang kamot, unsa may iyang mahikap? Magpataka na lang siya. Ang tiil, asa man siya padung lakaw nga ang mata di naman mo hatag niyag pananaw kay nagdumot naman. Di ang tibok lawas mo'y matumba, ang tibok lawas ang mamatay. Unya kung magdumot ng imong tutunlan nga baba, din agid siya muladok kay nagdumot siya. Sige kaon ang baba, asa man niya ipasa nga di naman mo ladok? Iluwa na lang. Unya unsa may nutrients nga muso diri sa kuan lawas? Wa na, patay gyapon tibok lawas. Unya kung magdumot ang lubot sa baba, kay ang baba butangag lipstick, ang lubot wa gyud atiman na, bati kig naong nya mangluod. Unsa may mahitabo? Musigang mata oy, mungangang baba. Burot pang tiyan. Oo na siya. Madaot lagi tibok lawas basta magdinumtanay ta, madaot ang katilingban. Mao na kining away karon sa ato mga politicians, mga leaders nga atong gituboy, mga leaders nga gipiyalan sa taxes og sa bahandi sa atong nasod, magsige gani na silag away, mausab dinhi sa simbahan ang gipiyalan sa kaluwasan nga espirituhanon og material. Magpunay sad mig-away hastang mga leaders diha, mga organisasyon sa parokya, mag-away sa diocese, mag-away, maglinibakay, mahugno gyud ang atong katilingban. Mao na iampo nato nga kining atong mga political leaders na nanaga na ra ba na sila karon, atong pilion kadtong dili palaaway. Kadtong mga palaaway, naa man tay katungod sa pag-reject nila. Ato na nang i-reject. Pilion ang natong dili makig-away pero purting muantos alang sa kalambuan sa katilingban. Pilion ang natong dili magsigig pahimos anang kaon, matud pang Kristo, kaon, inom, hubog-hubog, sugal ug uban pa, aron ilisa nato adtong dili mga bisyoso pero kanunay nag-atiman sa panginahanglan sa mga kabos o sa mga panginahanglan sa katilingban. Naa ka na sa kaning 43,000 kapin nga nidagan, naa ka tay makuhang mga 18 nga ingon anig batasan. Murag naa. Ato lang yung susihon kay kanira bang nindot nga butang pangitaon. No? Pangitaa. Matud pa ni Kristo, "Seek and you shall find." Asa man nato i-seek? Pamalandong, track record, paminaw sa ilang mga sugilanon. Naa na na sa social media, naa sa nas mga istorya-istorya, atong i-filter ang kadtong tinuod. Isalikway nato ang kadtong bakak. Sayon ra kay ilhon ang bakak, dili community-centered, dili Christ-centered ang ilang ipanulti ug ang ilang binuhatan. Kinsa man to mga matinud-anon, pirmi ginang community-centered, Christ-centered ang ilang mga ipanulti ug ang ilang binuhatan. Kana bang mga tao nga ang ilang binuhatan makita nato nga naghatag yung kaayuhan sa atong katawhan, sa kinabag-an sa katawhan, nakahatag og kalipay sa kinabag-an sa katawhan. Unya mo promote sad og kaning pagsimbas Ginoo, mo promote og religiosity. Mao na dinhi sa atong parokya, ang akong una gyud nga principle kanang trust. Trust, di ba pag sugod nako diri adtong August 6, 2019, nisulti man ko diri, no. Ningon dayon ko ang ako dinhing guiding principles na ay acronym nga TRUST. Unsa man ang T? Transparency. Unsa man ang R? Religiosity. Unsa man ang U? Unity. Unsa man ang S? Ha? Unsa ganito? Service. Service. Nya ang T, technology. Technology. Dili sa ta mo reject sa kuan karon. Sa inyong paminaw karon, niabot naman ko 5 years kapin. Kaning transparency ako bang nabuhat? Kining pag-promote sa atong religiosity, pagpalambo sa atong pagtuo, nabuhat ba na nako? Kining kahiusa sa atong parokya, nabuhat ba nato? Pakighiusa ngadto sa lain sang mga parokya? Kining pag-alagad, nabuhat ba nako? Ang kining technology, na-avail ba nato? Ang pangutana, kamo, mukuyog pa mo nako? Mao na pamalit mo'g slots. Pinaagi sa inyong pagpalit og slot, makapromote mo og trust. Din agad mo mopalit og slot, inyo nang gihimo nga distrust. Kay ako makaday nang gituman ang trust, suportahi ko ninyo aron magpadayon ang atong kalambuan, magpadayon ang kaluwasan.